The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
niining sa iyong kabuntagon atong basahon ang mensahe nga gikan sa atong higala nga pari nga anaa sa Bohol, no? Gikan ni Father Greg Mendez. Maayong buntag kanimo diha sa Bohol. Basahon namo kining imong mensahe. Isip pasiuna sa atong usamong tulumanon diri sa Arimen Dipolog. Unsa man ang imong gipangita niining kinabuhia. Sa unahan pa niining Ebanghelyo karong Domingo ha, nag-ingon na si Kristo. Pangitaa una ang gingherian sa Dios. Ug karon naghisgot na usab siya nga ang gingherian sa langit sama sa bahandi o mutya nga sa dihang makaplagan na sa tao mahimong ibaligya na ang tanan niyang kabtangan aron lang maangkon ang maong bahandi o mutya. Ingon di ay niini ang kabililhon sa gingharian o ang Dios diha sa atong kinabuhi kung siya na ang atong makaplagan. Mao kini ang nakapahimo sa atong mga santos ug mga martir sa paghalad sa hinurot nga paagi sa ilang kinabuhi. Kaya ang ilang maangkon mauman ang gingharian sa langit. Ang kalipayng walay katapusan. Sa atong kinabuhi, kiinsa man ang atong bahandi. Atong hinumduman ang giingon sa atong Ginoo. Asa gani ang imong bahandi at tuwa usab didto ang imong kasing-kasing. Okay, salamat kay Edreno sa imong mensahe para karong adlaw. Okay, Father Greg Mendez diya sa Bohol. Higala na kong pare nga usag yun ka dipensor sa pagtuong Katoliko. Okay no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, aniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong sulugoon sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Sa gihapon magkauban nato ang atong higala, no? Sa technical side, no, si kasamang Tax, usab si kasamang Dane. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kini mo igsuon o kasamang Tax o igsuon Dane. Sa diri sa Kawas ang atong mga higala usab si kasamang
Rodrigo Espinosa og ni Rinaldo uban ni Gion, no, ang atong silingan diri sa estasyon. Maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kininyo uban na sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya. Si Nanay Bibitano, no, ang atong makugihon o maabdi kaayong number 1 contributor diri sa RMN Dipolog. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo bana sa imong pamilya. Ang atong amahan din sa estasyon, ang atong manager ni si kasamang Edgar Dagumo ubana nila ni Roger Monera, Marde, Elaine o ni kasamang Mark. Mayong buntag ug mayong adlaw sa Ginoo kininyo. Sa tanang nag-monitor karon nga wala ko mahinganli, ang atong mga igsuon sa Catholic Faith Defenders, di lang nakuhinganlan kay daghan kay sila. Yung atong mga higala sa Seventh-day Adventist sa Iglesia ni Cristo, sa piniling nasod ug sa uban pang tinuhuan o Baptist, usab ang atong mga kaigsuon ng Muslim. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyong tanan. Usab ang atong mga suki kay diha sa Facebook. Ako po ning i-appeal sila ni Bernabe Michael diha sa Hong Kong. Si Brother Junri Lukagbo diha sa South Korea. Uban niya gihapon ni Ner sa to apelido ni Ner. Ay sila diha gihapon sa South Korea. Sa mani ikalimot man ko. Usab nila ni Gilbert Kumiling sa Australia o daghan pa to. Di na lang na ako siguro hinganlan ang uban sa ilua. Okay, sa tanang mga amigo, amiga nato din ha sa social media, no, sa Facebook, mayong buntag o dili buntag diya sa inyo gabi, mayong gabi, mayong adlaw sa Ginoo. Okay, sa di pa ta mo adto gyud sa atong hisgutan karon padayon nga tema mahitungod sa wisdom sa atong pagtuog Katoliko, mahitungod sa mga iconography o mga images. Atong ipahibalo ganinyo nga karong Pitsa 31, mao na ang atong ika-50 ka tuig, no, sa atong sukan mahimugso ang atong Diocese of Dipolog. Karon ng Pitsa 31, no, 2017. Ika 50 o sa to pa golden kay kanang 50 50 golden man na, no, golden jubilee, no? Sa atong Diocese of Dipolog. Sukad mahimugso ingon nga diocese ang atong Dipolog, no. Karong Pitsa 31 na, no. Unya dako kaayong kasaulugan, no, sa atong Diocese of Dipolog. Mao na ako mong gihangyo nga muduyog, no. Muduyog, no. Kay diyan ang adlaw, Pitsa 31, Lunes man na, no. Ugma. Kay 30 man karon. Dunay himuon nga kanang pag blessing, no, sa golden marker, no. Blessing sa golden marker, no, sa atong ika-50, no, kituig, no, 50th golden jubilee.
Mga alas 2:30 sa hapon na, no? Kanang blessing sa Golden Marker, mga alas 2:30. Dayon pag alas 4, usa ka dakong kasaulugan ang kanang gitawag na Thanksgiving Mass uban sa atong obispo og sa akong nahibawan daghan tag mga bisita no gikan sa uban pod nga mga diocese. Okay, sa atong kung wala ko masayop, ang itong obispo Monsignor Severo Cairmari siguro no ang mo lead no sa maong gisaulugan sa misa. Of course, daghan jud ang mga paryana no. So bulok nga puti siguro gyud ang unang dayag kay natong makita gyud. Kahayag, simbolo sa kahayag. Ang puti. So mao na karon ang pizza 31 o kanang pagka alas 4 kay Thanksgiving Mass man na. Do na po sa akong nahibawan napoy kanang pagdungan gyud og bagting no sa atong mga kampana no. Tibuok diocese sa ato pa sa atong cathedral diri og sa ubang mga simbahan siguro no. Kapilya na to ug naay mga kampana. Dunganon yun na pagbagting. So ay mo katingang magsaba-saba na masaba madungog ninyo nga bell bagting sa kampana. Karong pizza 31 mga alas 4 kay kana mo nay pagpaila no sa atong pagpasalamat nga niabot na gyud ang atong Diocese of Dipolog niabot na gyud sa iyang ika-50 Golden Jubilee. Mao na nga hinaut nga muduyog tani ini dako ning pagpasalamat. Salamat kayo Brother Nicolay Lucenius no akong kauban nga mao gyud nagpahinumdum nako nga ato gyud ipahibalo diri sa atong tulumanon. Ang Catholic Faith Defenders po no sa atong grupo gyud nga programa ay kalimti pod unyang gabi alas 8 no paminawa no. Di sa ko mo uban siguro sa diha kay naana man ko'y programa no nya daghan man ko mga kauban sila sa no. Pero kung kinahanglan sabta, moapil sabta, no? So, mga alas 8, no? Sa gabi, human sa tulumanon sa atong mga higalang Seventh-day Adventist sa alas, kuhan man na ila, alas 7, no? Kay alas 6 sa Piniling Nasod, din pag alas 7 sa Seventh-day Adventist, uban sa atong higalang Evangelist, no? Alas 7 ila din, ang ato sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders, alas 8 sa gabi uba na sa atong advisor gyud atong pari Padre Ramil Curong, Attorney Mike Abbas no ang atong veterano nga tigpanalipod sa pagtuong katoliko nga sa akong nahibawan organizer no sa Catholic Faith Defenders diri sa Mindanao, Western Mindanao kung wa ko malimot. Uban nila ni Boy Gador, nila ni sapa, no? Sila ko mahingan nila tanan. Sila June Ryan. Okay, dirita sa atong kuan, nakakaon kay tagtaas nga panahon pero para nako importante ito, no? Part ra gihapon to sa atong gidalit ninyo karon nga buntag ron. Inaon gabalik-balik raman ni atong tulumanon gani kini kung inyong ukbon, inyong susihon ang akong YouTube, ang Veritas Dipolog, Absolute Truth Lover, na din ang akong mga programa sa mga nangagi. Dili lang kay diri gali sa istasyon sa Armin Dipolog. Sa Pikas istasyon na po akong gi-upload diha. Amo na kung gusto ninyo uting kayo ng akong mga past programs sa radio, inyo lang i-access ng social media. Sa Veritas Dipolog, Absolute Truth Lover. Veritas Dipolog, usara na siya. Ayaw i-space na. Usara. Veritas Dipolog dayon, space dayon, Absolute Truth Lover.
Okay, medyo taas. Mo na itong YouTube. Pero napo kay laing account, pero kana naagyo diha kadtong akong mga religious mga posts, no? Yeah, sa Facebook ako rangalan, no? Silbert Adriatico Dundoyano. Pero puno-puno na yun ng akong account. Yan ang ako yung ngalan, Silbert Adriatico Dundoyano. Dayon kung di kay mo ka-add kay mapuno, i-add lang ninyo ang laing account nako kanang Veritas Dipolog, no? Kay wa pa kay nay Prince. Dayon natay grupo po diha sa Facebook yapon, SBC Catholic Faith Defenders. Kung gusto po mo join diya para mabasa ninyo, makita niyo ato mga posting about Catholic faith apologetics, no, panalipod sa pagtuong Katoliko. SBC Catholic Faith Defenders. SBC tungod kay St. Vincent's College man ko nagkolehiyo. Mga igsuon, ato ning pasiunhan o pagpahinumdum sa unsay na hisuat diha sa Isaiah 5:20. No? Diha sa Isaiah 5:20, tug-anan ta diha nga aron dili ta matingala o di ta makalitan nga halimbawa, no, example. Kung matinga gani mo nga kanang bulok nga, for example, kana bang puti na siya nga bulok, apan dunay magtinguha nga kana siya himuong itom. Dili man na pwede, puti man gyud na. Pero I hope nga inyong masabtan og unsay buot na akong ipasabot kay pasumbingay man eh. Nga kanang bulok nga puti, dunay mga tao nga pilit yun nila, gusto yun nila nga sa pananaw nato mahimong itom. Sa laing pagkaistorya, kanang mga pagtulunan nato nga insakto, niyawata kahibaloon sa motibo, pilit nilang himuong sayop na sa mga tao. Siguro ang motibo, gusto sila nga mubiya sila sa maong pagtuo, meaning mubiya kita mga Katoliko sa atong pagtuong Katoliko og mobalhin ta sa ilang grupo. Og ako gani hapit ko mabiktima ana niyan to. Buti pasabot kini nga atong pagtuong Katoliko kay mao man ni original gyud nga gitukod ni Kristo kay kanagong iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo o piniling katawhan, piniling nasod, usara man na ka grupo kay usara man na ka iglesia, di ba? Ingon si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia singular, pero lain-lain lang description. Pares na ko akong description, usara ko katao, pero description ako to kabuok. Silbert, Bobby og Veritas. O ingon ana pod ang iglesia. Unya, gihulagway man po dirigos Biblia nga kining yawa mangitag paagi nga gub-on ng pagkausa
sa iglesia ang gitukod ni Kristo bahin-bahinon. Mao man ni trabaho siya wa gubon buak-buakon. Hindi ba ta mag-usa, no? Muna trabaho sa demonyo. Di ta kabantay. Unya kay lisod ra ba ni Ilhon? Oh, yan naman kay kumuha ni kasuwat ni Pablo sa mga taga-Korinto, kapasidaan na siya nga bisan ang demonyo kuno magpaka-anghel sa kahayag. But pasabot mukutlo pog tudling o kanang mensahe des Biblia inom do mga tong gi tintal sa demonyo o sa yawa si Kristo. Diya sa kumalimot Mateo 4. Diya sa Mateo 4 kuha kumalimot gitintal lang atong Ginoo si yawa. Niya ang pagtintal ra ba kinigamit pag yung tudling di no numero kay wa pa man toy numero ang Biblia o kasulatan sa una. Uwahin naman libutang numero. Gidritso ra og kutlo ni Kristo o sa demonyo yawa kadtong na kung wa ko masayop kung dili Proverbs na sa Psalm. Nalimot ko sa teksto. Kaya katong yang giingnan si Kristo ba ang atong Ginoo kung tinuod kang anak sa Dios. Kung tinuod kang anak sa Dios, ambak niya ng pangpang. Kay ginaingon man nga ang anak sa Dios kung mahagbong dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. Umuna gikutlo sa si demonyo sa iyang pagtintal sa atong Ginoo. Oo. Nikutlo og tudling. Gani no naabatoy laing teksto nga ang yawa nagtuo gyud og Ginoo. Tuo, nagkurog pagali. Pero lahi lang yang pagtuo pero walay buhat. Narabay tinuhuan nagtudloan na di na kinahanglan kunong buhat kay pagtuo lang. Bantay ta na. Pero na mga tudling pus Biblia noon nga kung di mo masabtan og ayo nga mayon di naman na kinahanglang buhat kay pagtuo raman. Pero dili na sabton og kanang pagsabot nga magtara na lang yung kadihawan lang yung kay buhaton. Ang gitumbok ko diana duha man guni ka klase sa works, kining works of the law of the old covenant, no? Nga wala na kinahanglan kay kita mga Kristohanon dili man gud ta hukman sa balaod sa new covenant. Kay dili man na exactly parehas ng old covenant ug new covenant. Nya kadtong mga Hudiyo gud sa una katong wa pag yung kasabot unsa ang Christianity katong naana ang Christianity nasugda na ni Kristo ang iglesia. Dayon gapanudlo siya mga bag-ong butang gani kay naa man gyud bag-ong butang diri sa bag-ong kasabutan bag-o gud. Dayon naay mga Hudiyo nga murag ila paghapong apilon tong mga practices sa daan, no? Kinahanglan paghapong tulion maingon gay nga ay na i-apil lang kanang hintel kay wa na sila labot. Inana ba? Pagtuman atong ilang mga istrikto kayo nga pagtuman sa balaod. Ingon na nga maayo kayo mga external nga cleanliness pero ang ilalom dili. Inana ba? Katong karaan nila nga mga pamaagi diri sa bagong kasabutan, biyaan na to. Na gipasabot mo na ni Pablo sa Colosas 2:14-17 nga di nagali kuno ta mutugot nga hukman pagbisaon second on na to, no? Klaro man na iyang gipasabot sa Colosas 2:14-17. Then dili gali ta gipasabot niya diha dili ta obligado anang Jewish Sabbath nga Sabado kay landong ra kuno na. Although sugda na gitahod na ni Kristo sa bago pa ang simbahan kay wa man siya maanhi aron pagguba sa balaod ni Moses kundi lis pagtuman man pasabot tumanon og angay to siyang tumanon unya kana ko mga balaod dili man na parehas og validity kay og moingong kag ceremonial laws, disciplinary laws pwede mo na ma-change. Pero sa pagsugod sa simbahan dili man automatic nga mausob dayon tanan. Diba? Nabugoy na. Sa transition time dili ba gyud na ma-automatic og mausob tanan. Mo to nga si Kristo yang nang gisunod pagali ng adlong igpahulay sa mga Hudiyo. Tambong pagalig pista. Di ba? Pero wa siya maingon nga dili ni usbon. Now, tumanon kay dabi na katong wa pa siya mamatay nga binding pa ang old covenant kay ang seal god sa new covenant katuman niyang death. So before so may katarungan nga ipakita ni Kristo gyud nga sundon yun tanang balaod sa una.
tambong siya pista, tanan apilan niya. Di lang kay kanang Sabado. Okay. Si Kristo mo'y nakatuman gani sa walaod ni Moses. Di ba? Pero wa siya maingon nga kanang mga disciplinary law, ceremonial law, magpadayon. Giklaro mo na ni Pablo sa Colosas 2. O na hinay-hinay nang giusab. Yan, sa Council of Jerusalem, kanang dugo lang may ilang gibawal gihapon. Pero later on nga mga council, dato na kay tas pagsabot. Dato na kay tas pagsabot. Gitanan gyud giraspa gyud tanan ng mga Jewish custom nga mga dunay ceremonial essence, disciplinary or juridical, giraspa gyud tanan nga unbind na. Kanabang gahom ba sa simbahan binding and loosing pagdili sa pagtugot. Giluagan. Okay, ang Iglesia ang tinuod na ay gahom sa pagluag. Munay dili nila masabtan hangtod karon, no? Iyo, ngano nga Sabado man do sa una, nganong Domingo naman kay giluagan. Gahom na ni Kristo sa pagluag. Tanawa example ng kanang gahuman ni Kristo. Giunsa na niya paggamit. Sa daang kasabutan, kanang igpapahulay ang silot anak mulapas ka anak death penalty. Di ba? Batuon ka hangtod mamatay. Mananapaw ka, mao gihapon, batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, gihinay-hinay na niya usab. Dili na death penalty makalapas sa adlang igpapahulay. Dili na po death penalty ang mananapaw kay si Magdalena, death penalty na onda, pero wa siyang sugot pat yun. Kaning ang iyang gipamulong nga, kinsa tong walay sala ninyo, mao'y mo patay. May maunag bato ni Magdalena. Ulaw sila tanan kay magkasasala mas lang dagko. Si Kristo unta mo'y mo patay ni Magdalena. Ngano man kay wa man siya sala. Wa gani siya mo patay. Siya ra pud mismo gali ang wa mo sunod sa iyang giingon. Kinsa tong way sala ninyo hinuon ninyo man yang ipasabot man siya man niya gipasabot yang kaugalingon. Kinsa tong walay sala ninyo mo'y mo patay mo bato ana ni Magdalena. Ninyo hinuon. Pero i-appeal siya kay wa man siya sala, siya untay mo patay, di ba? Wa manggali siya mo patay nga wa siya sa. Pero dili automatic nga sa bago pa ang simbahan mausob din tanan. Hinahinay na oy. Muna nga ato mga igsoong saksi ni ubang Iglesia ni Kristo. Kasabot na sila nga pwede na kanong baboy kay di na lagi tahukman sa Old Covenant, no? Kay naapoy revelation sa Diyos diha ni Peter nga di na isip mahugaw tong isip mahugaw sa una, apil ng hintil nga tao. Pero kanang dugo ila pang gi-apil, no? Sa Jewish Council, pero si Kristo wa na manudlo nga dili ipakao ng dugo, kanang siya gyud manudlo. Gani iyang ipainom yang dugo sa San Juan 6, di ba? Kanang dugo di man na siya moral law, di man na siya divine law. Gitawag na siya og disciplinary law or ceremonial law. Di ba? Ibalo mga Adventist nga na mga ceremonial law, disciplinary law, pwede na mausog. By the authority of the church, binding and loosing. Kanang authority ni Kristo, iya man ang gitugyan sa iyang simbahan. Una, gitugyan niya ni Pedro kay si Pedro may silbing prime minister o chief justice. No, di ba? Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa king hirian sa langit, ang imong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Unya kay dili man mag-inusaras Pedro sa pagmando namin si mga kauban mo na nga gisubli na paglitok ng gahuma sa simbahan authority. Yan na siya mga kaubang mga apostol. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit. Tingali mo ingon ka, mga apostol may giingnan ana, birita so may labot na inyong obispo, na ay labot ang obispo kung mutuo ka ni anang succession of authority, succession of power. Nga kanang katungdanan mabakante, dunay mobuli ana. Nya di sa imo authority pras bitawan ng authority sa presidente ug ilisdan siya ang iyang authority mabalihin sa laing presidente. Yaon sa mga relihiyon na karon nga klaro kay sa history nga ang iyang ordination kanang paghatag og authority ba pagpandong sa kamot. Sa mga relihiyon na ron makaangkon nga makonik gyud ang iyang ordination sa mga apostol. Only the Roman Catholic Church, Roman Catholic bishops. Tagaan naman ako, balik ko ako itong example. Si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan.
Oh. Obispo Policarpo, disipulo ni San Juan. Obispo Ireneo, obispo, di siya disipulo directly og apostol, pero disipulo siya ni Polycarp. Nya si Polycarp, teacher niya si John Man, so katuhuan gihapon si Polycarp. Kining tulo puros ni mga obispong Katoliko. Napato si Clement. Si Clement ra ba? Iyang ngalan mabasa sa Biblia, pero di lang mabasa nga siya may nahimong ikaupat nga Bishop of Rome, meaning ikaupat nga Santo Papa. Pero mabasa iyang ngalan sa Biblia, Filipos 4:3. Dayon kana pong ikaduhang Santo Papa na to, nakapuli ni Pedro isip Bishop of Rome kay si Pedro God, ang history ni Pedro nakaadto man gito siya Antioch. Nahimo po siyang leader o obispo dito. Pero sa pagbiya niya dito kay moadto siya Rome, ang napuli ni Peter sa Antioch si Bishop Ebodios. Then pag human pod ni Bishop Ebodios dito pagbando sa Antioch, si kuan na pod Ignatius of Antioch, mo ni kining disipulo ni San Juan. Mao na siya, mugay na siya gatawag og Katoliko sa iglesyang gitukod ni Kristo. Ganang pag-ingon lang nga ang iglesia ni Kristo gitawag og Katoliko, di usara di ay ang tinuod nga iglesia ni Kristo Katoliko. Pero as ni Pedro si Simon gitawag siya Pedro, usara di ay si Simon ug Pedro dili duha ka tawo. So kanang gahom sa mga obispo mapasa na mao na magtigom gali na mag-council gali na motuo ta na kay ang Holy Spirit gagiya diha. Yan kining mga igsuon na to pasiloon lang kay wa siguro gyud ka sabot. I hope no, pasiloon lang. Nga ug ang konsilyo gani dili mauyon sa ilang pagsabot, di sila motuo. Pero ug mauyon sa ilang pagsabot motuo sila. Pili ang ilang tuhuan sa mga konsilyong Katoliko. Matag kun yung example Council of Jerusalem, di Islam supak anak hinaamang yung Biblia. Kanang Book of Acts, Acts 15. Katong gadibati to dito ang mga tinunan. Ano man kigidibatihan lagi ng unsa gyud ipadayon sa Christianity. Kanang mga Jewish custom, dili man gud ta matarungon ana. Matarungon da sa balaod ni Kristo mo tong tubag atong mahitungon sa works of the law. Works of the law sa Old Covenant dili na required sa New Testament. Pero works of the New Covenant kinahanglan na so nagihapoy buhat. Pero under na sa Christianity nga balaod dili na tong daan. Ingon na nagihapoy buhat pero under na sa pagtuo ni Kristo. Diya na sa grasya, di ba? Mao na nga pag council nila sa Jerusalem, tuo sila, no? Kung tuo bitaw sila nga gidili ng dugo. O sa Council of Jerusalem, gidili ng dugo. Pero dili na Christian teaching, kaya wala naman si Kristo ana, no? O ilan sa itong gi-appeal sa ilang disciplinary law. No? Kaya mo po ito ilang naandan, kaya mo ito inaandan nilang di sila magkaog dugo. Pero wala mag-ingon sa ang Council of Jerusalem nga gitudlo gihapon ng Kristo. Kaya wala man yun manudlo si Kristo nga dili pagkaong dugo. Pero sa ilarang council, gi-appeal sa nilag bawal. Isip disciplinary law. Disciplinary law man yun na. Kaya dili man na siya moral law. Kaya kung moral law pa na, ngano man lagi diya sa daan nga gidili na, naaman lagi panahon kan unang dugo. Levitico 18. Then si Kristo mismo, ipainom niya iyang dugo. Di ba? So it can be abrogated. Yan, sa Council of Florence, gi-abrogate man ang disiplina, ha? Giana ang Council of Florence kay naa naman ta sa dato na kayo nga pagsabot sa Biblia kay halos kita galing naghawid na magbiblia. So atong iklaro na, no? Iklaro na nga ang Christianity magsubay ra gyud sa Christianity. Dili na ta atong karaan kay di ta matarungon atong karaan. Buhat 13:39 kung wa ko malimot. Dili kuno ta matarungon sa Christianity sa balaod ni Moses ato pa sa Old Covenant. Mao na nga kanang pagdili sa pagkaog dugo pwede na i-abrogate. Gi-abrogate na sa Council of Florence. Mao nang kinahanglan mo tuuta na because of the authority of the church binding and loosing ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit. Maingon ka veritas nga bisag unsa idili simbahan, umingon simbahan mangawat ta, manulis na pud itag mangawat. Yang problema po diha nimo ron kung magtudlo ba pud ang simbahan ana. Kadugay na ning Katoliko kaysa mang parian ng tudlo nga mangawat na ta, manulis na ta. Di ba? Kung na may itudlo ang simbahan puros na mayo. Gawas lang og personal. Kay og personal lahi na po na. Kay kanang pari posible man naman sayop manudlo personal. Pero kung magisterial teaching,
Yan ang mga teaching nga gihiusahan lamdag sa Espiritu Santo para sa anang hukom di mga desisyon sa mga council kana kay lamdag man si Espiritu Santo sakto gina. Di ba para sa atong Council of Jerusalem alang-alang mayon ka nga katong Council of Jerusalem sayop to dili. Gipangutana mga ito ako gipangutana manggali ko atong higalan na akong Adventist kay ingon man ko ni supak day ka anang Council of Jerusalem nga gidili ng dugo wa mo ko supak ana. Kay kung ako apil pa po ko sa una motuo ko ana kay sila may authority. Di ko mukaog dugo kay sa among panahon gidili man na. Pero pagkaron lahi naman ang atong authority di naman to mga apostol. Kinapasa naman nilang authority sa mga obispo. Diri na punta motuos mga obispo. Di ba? Kay bolo man mo na bisan pa sa atong gobyerno inana man. Imong sundon nga balaod kining unsay present natong balaod di ta mo balik atong 1950s. Di ba? Ang mga apostol napahulay na. Ipulihan sila sa mga obispo na to. Manang kung si council himuon sa mga obispo, mutuuta na. Yan sa ang pili-pilion naman ninyo. Tuo mo sa Council of Nicaea kay ang Adventist mutuo man sa Council of Nicaea kay gideklara man ko sa Council of Nicaea tinuod jud nga si Kristo Dios kay naman ko ti pare sa una nga parehas anang tinudloan ni Felix Manalo nga dili Dios si Kristo. Nya mayra ba mo debate? Daghan ra ba kaayong nakabig po? Daghan ko mga obispo nakabig niya. Nahimong hulga gali ng Arianism sa mga ikaupat nga siglo. Niabot gay ng Arianism og mga tulo to ikaupat nga siglo. Mas grabe pa to kahulga ng katong Arianism o kanang Iglesia ni Kristo na toron nga parehas og pagtulunan dili Dios si Kristo. Kung hulga ng Iglesia ni Kristo na toron, mas hulga tong Arianism. Timan naabot gutog 300 to 400 years pero nawala gito. Kay dili man iya sa Dios. Kay dabuhat 5 ang dili iya sa Dios mawala. Nya kini ra bang Iglesia ni Kristo ron sige pangatake na to. 100 years kapin pa lang. Uyog na gani, di ba? O ingon na. Motong ga council. Nya, maingon na ba din sila sa Council of Nicaea gihimo ng pagtulunan nga Dios si Kristo dili man na mao. Basa ang Biblia pagkadagang bersikulos Biblia diha nga Dios si Kristo. Katong Council of Nicaea pagpahimug at lang to agi atong nisupak nga pari nga si Arius. Motong gitagaan siya chance gipaminaw gali siya sa debate. Wala gali gimarsyalo sa dito nga oy pahawa da kay di na mao. Wala gitagaan siya panahon motong gadebate dito sa Council of Nicaea. Pag decide sa Council of Nicaea, oy sayop man na imo Arius pag-undang diha, di pa pud mo undang. Okay. Ambog mong kis nga tanan. Siya mong jud kunoy correct. Unang nadaghan po nang iyang mga nakabig. Mura po Iglesia ni Cristo ba? Daghan pong nakabig. Nadato pa gani. Gani kato si Constantino, kato si Emperador Constantino. Sa akong research sa history, wala man gani tumabunyagis Katoliko. Bisag nilaban do siya sa Katoliko. Di ba? Wa to magpabunyag, wa to mabunyagis Katoliko. Kung katong reference gali akong gibasa, dito gali siya sa naghinapos nga bahin siyang kinabuhi, dito gali siya ni side nilaban sa Arianism. Kaya naminaw siya atong siya ba tong igsoon siyang asawa na nakalimot ko sa account nga gihunghungan siya nga kuan dito mo side sa Arianism. Ito pa murag na nakabatog hirisi og panghuna-huna po to si Arius diyan gani day. So mao na pag Council of Florence, okay, raspa. Pwede na ta magkaog dugo. Kaya dili man na siya moral law. That is a disciplinary law o ceremonial law. Anong dili god? Nganong dili god pwede himuon sa Dios na? Simple ra man na. Pero kanang moral law para sa nang ayaw pangawat, ayaw panulis, dili gyud na usbon simbahang Katoliko. Manong usbon man na nga kahibalo man siya nga kuana divine moral law man na. Kanang mga moral law di gyud na pwedeng usbon. Hasta po ng natural law. Pero kanang ibalhin lang ng adlos pagsimba gikan sa Sabado, pangos Domingo, nganong di ko na pwede? Hindi pwede. Kaya manggaling mag-meeting tayo sa i-postpone manggaling na ito. Diba? I-postpone manggaling na itong adlaw. Hindi man pwede. Klaro kayo ng gahom sa simbahan, ang inyong idili, dirisyota, idili sa langit. Ang inyong itugot. Sama na.
Dili sila motuwa na kanang Mateo 18:18. Mo man akong gibalik-balik gabi is plaza pagdepensa ng mga changes sa simbahan. Dili tanang butang dili mausob. Bisan ang Diyos dias Biblia gausob-usob. Permero giingnan niya si Abraham, o sige ihalad ng imong anak nga si Isaac. Mo na ihalad but pasabot mo na ipatyo nimo kay ihalad. Oo. Nya iya ra pong giusob, binsag ayaw lang. Giusob sa Dios nga naman kay hinon gisulayan ra si ang pagtuo ni Abraham atong higayon na pero gausob-usob ang Dios, di ba? O gialaw niya nga sa una gitugtan niya si Moses nga pangdugangan tong ilang balaod nga pwede ra magbulag. Di ba? Pero giingnan silang Kristo ni sugot si Moses pa nagbulag sa una kay gahi mo ulo pero dili gid unta. Di ba? Ina na. Naiusob-usob, di ba? Okay, ang mahitungod sa larawan mo ay wa ta kapadayon, lahi mo yatong giuna. Pero para nako importante ito. Para masabtan ba ninyo ng mga changes, lawful o reasonable changes sa simbahan. Kay ang uban kanang changes imbis valid, di mo nilang invalid. Nga klaro anang gahom sa simbahan, whatever you bind and loose here on earth, i-bind og loose pug kuno sa langit sa Ginoo. Unsa idili sa simbahan diri syuta, idili po sa langit. Sa to pa kanang canon law nato nga i-require na sa Latin Rite nga mag-celebrate dili magminyong pare gi-approve na sa langit. Kaysa una kuan ra man to ilang bawop celibacy sa una kanang optional. Mao nang dunay pare minyo, do na poy dili. Na manggali da sa 1 Timoteo 3:2 nga kung minyo ang leader o obispo kinahanglan usara. Okay. Kuan man to, optional man ang bawop celibacy nila sa una. Pero sa atong nahibaw-an sa history, miingon ta nga, nga naman lagi sa history veritas, na na mabasa nga, na may mga Santo Papang minyo na bitaw, si Pedro minyo, mga 28 to 29 popes minyo. Okay, ang celibacy sa ilang panahon, optional. Optional. Nya pag abot sa panahon, nakaunahon na ang simbahan. May siguro ang magpari, magsinggo lang. Pero dira po sa Latin Rite, kay sa Eastern Rite, gitugtan naman po ng pari nga minyo. Pero sa Latin Rite gibawal. Gisabutan mo po na. Kay mas mayo man ko nang dili minyo kung moalagad ka sa Ginoo. Naman na gisulti ni Pablo sa 1 Corinto City, di ba? Kung minyo ka man pero mas maay di magminyo kung moalagad ka sa Ginoo. Basahan ko ninyo 1 Corinto City 38-39. So pagkahibalo simbahan na so maay man dili magminyo kung moalagad sa Ginoo. So ato ning i-canon law. Ibutang na to ni sa Latin Rite lang. Kining mga kay Pilipinas, sakop man is Latin Rite, mao nang kinahanglan magpari diri magsinggol gyud. Pero wala po na sila gipugos. Pwede man na sila mobiya, di pa gani na sila ordinahan. Pagawson sana, sige hunahunasan ninyo gayo kay inig ordain ra ba, apil ra ba ng celibacy sa inyong gipanumpaan. Di ba? Nanumpa ka diha nya musob imong hunahuna. Hindi man nanumpa ka diha. Pero makasabot ang simbahan, tao raman ka. Munang naapoy mga dispensasyon. Mananghid tarong, musugot ang Roma kay sila may ga-administer. Pwede. Na may pare na hibawan ako nga missionary pagali na minyo, gitugtan sa Roma. Pero na may balaod kinang sundon. O kung sa mga damages imo pong sundon, di ba? Sa akong nahibawan kung pare ka magminyo yuga, imong gibuak, imong gipanumpaan usama ng celibacy, makasabot ang simbahan. Disciplinary law raman na, dili man na siya doktrina. Kuan raman na siya kanang disciplinary law sa Latin Rite. So pwede kaysa iya raman ang balaura sa simbahan, so pwede pod mo hatag og regulasyones ang simbahan ana. Ug tugtan ka, so napoy mga function nimo nga gihukas nimo. Hindi nakakamisa diha sa uban nimong buhat kay imo mo po nang bayran ng imong pagguba sa imong kontrata. Sa imong ordination. So na disciplinary consequences. Kinahanglan tumanon kay balaod man. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, kining mahitungod sa
issues larawan ako naman ni na-explain og ayo. Labi na sa YouTube kung paklion ninyo akong mga programa diha. Bisag di na gay nako ni ipadayon kung inyo lang i-scan ng ako mga topic about sa larawan. Pero kay magbalik-balik naman gyud ta diri kay naa may mga bag-ong listeners. Wanang ako ra gihapon ning ipadayon diri. Pero new version na, dili na tong karaan nga version, di ba? Okay. Now, nahinumdo mo nga ang mga katuyuan sa itong mga karaang listener, kahibalo na mo, unsa kayo mga tudling sa Biblia atong gibasihan nga sa insakto nga tumong sa ribulto, wala na gibawal sa Ginoo. Ang gibawal ra gyud sa Ginoo kung magbuhat tag ribulto kung himuo na tong Dios. Kana ra gyud. By the wrong use of the images, gibawal. Nya dili sabton nga kung dunay wrong use sayop nga paggamit, walay insakto nga paggamit. Unay timan-an na to sa logic. Ang mga dili Katoliko pagkakita sa bersikulo nga gibawal ang ribulto, raspahon man din tanan, bawal gyud ay. Gi-absolute man dayan mo nang ilang simbahan way mga ribulto. Pero silang mga libro na ay larawan. Ang Iglesia ni Cristo gay na may ribulto gali. Felix Banalo na ibutang nila sa ilang sentral. Murag nakakita po ko na nagpost sa Facebook si Ellen White gali gibuhatan mo pug ribulto. Pangitaon sa nako tong picture. Bisang Adventist na pala larawan gani. Daghan na sa ilang libro. So mo na dili buot pasabot nga kung dunay sayop nga paggamit sa usa ka butang, sayop na lang gyud tanan. Dili. Kay kining issue mahitungod sa larawan, parehas ra ni sa issue sa kwarta. Ang kwarta dili maayo kung gamiton sa dili maayo. Di ba? Isuborno. Ipalit og boto. Ug kanang ipaka-Dios nimo ang kwarta dili na maayo. Pero kung gamiton nimo ang kwarta sa insakto, okay ra na. Maayo gali ng gamiton nimo. Di ba? Mao na nga ang kwarta pwedeng gamiton sa insakto. Ang kwarta dili pwede gamiton sa dautan. Inana pud ang ribulto. Nga ang ribulto bawal kung ipaka-Dios. Pero kung dili lang ipaka-Dios, dili na bawal. Mao bitaw nga giklaro man ang definition nga pagbawal sa ribulto kana mga ribulto nga Dios. Basta ribulto nga dili gali Diyos, okay ra na. Kay kana bitang ribulto ni Rizal sa atong plaza, iyang monumento, okay ra man na. Kay kung dili pa na okay, ginahanglang gubon na to na. Kay instruction sa Biblia nga ang mga ribulto nga Diyos, gubon. Pero kung dili Diyos, dili gubon. Na mga born again, mga Iglesia ni Cristo, Adventist, wala man nila dugmukan ng monumento ni Rizal Diaz Plaza. Sa to pa, dili na Diyos. Kaya man nila guba. Sa to pa, dili tanang ribulto Diyos. Di ba? Nakaroon, mayon silang kanang inyong ribulto veritas Diyos ba na? Basaha ko no. Nabay mabasa sa Biblia nga kanang ribulto ni Santa Maria Diyos. Nga ang mabasa sa Biblia, Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Wagi, larawan sa mga santos Diyos. Niya unsa man daay ng Diyos sumala sa Biblia? 1 Corinto 8:4, ang Diyos kan abang gituhuan nimo nga mauna unya di tinuod. Presa nang mayong kag pusil-pusil kay di tinuod pusil, doktor kay di tinuod doktor. Ang Diyos pod gituhuan nimong Diyos unya dili tinuod Diyos. Mao na Diyos. Sa ato pa kung wala itudlo nga kana Diyos, dili na Diyos. O na mga ribulto sa Katoliko dili na Diyos. Kay wala man itudlo sa pari nga Diyos na. Nya may yung ludhan man birita, haluk-halukan man. Ug ludhan deg, halukan, Diyos na dayon. Kapila man ta mo haluk sa tong anak kapag mahal. Diyos na din na atong anak. O ang bata magluhod-luhod, pakiluoy ginikanan, parang dili bunalan. Sa iyang salaod nga nahimo, Diyos na din niya iyang ginikanan. Dili tanang pagluhod, dili tanang paghalok, akto sa pagpaka-Diyos na ay pagmahalang, expression of love o pagrespeto. Di ba? Kanang galing mo amin ta, yukbo manggali na. Di ba? Nako naman yung na-explain sa miagi, no? Now, ang tagsa-tagsa nga pagdetalye aning mga katuyuan sa Katoliko, unsa gyud ang larawan, unsa gyud ang ribulto. Sunod na lang po, Domingo, kay wa na ko igong panahon, no? So, sunod Domingo akong i-discuss ni tagsa-tagsa kung dili masapawan og laing huna-huna nako. Tagsa-tagsaon ako ni og kini bang
hatag og explanation kini mga katuyuan ngano maghimo taglarawan og ribulto, no? Ini lang. Gisgutan nako ganina ang Isaiah 5:20. Nga magbantay ta kay dunay mga tawo nga ang puti himong itom, itom himong puti. Balihon. Nga ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop sa mga tao. Ingon sila bakak balik-balikon mahimong tinuod kuno na sa pipila ka tawo. Nya kita mga Katoliko kung di nato tubagon ng ilang mga pangatake, magtuon ang naminaw nga sakto sila. Unang daghan po silang nakabig, di ba? Una unsa ka mahinungdanon ning Catholic Faith Apologetics panalipod sa pagtuo para matagaan nato ang mga tao sa saktong kahibalo. Kay kung dili ta mo tingog mga Katoliko atong murag gipasagdan nato ng magwaliwali sa mga radyo sa TV nga di maong mga pagtulunan. Atong pagtulunan sakto ra pero himuon nilang sayo parang daghang mamiya nato para mabahin-bahin ang lawas ni Kristo. Di ba? Ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop dili gyud na maayo. That is pag-deny sa kamatuoran, pag-deny nato sa Dios. Kinahanglan ang kamatuoran. Mao bitaw siguro ni hinungdan nga akong call sign veritas. Kay mahilig gyud kog kamatuoran, no? Sumao na mga tinahod nga ating paminaw. Okay, sanglit wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Sa atong Diocese of Dipolog, pinagi ni Monsignor Severo Kermari, uban na sa mga kaparian. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dundoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Hapit na sad ang ting-ulan, mag-enjoy o magpa